Hi guys, welcome to my YouTube channel. Nami karon di sa Gindolman, Bohol. Nami diri sa daplin sa dagat guys. Nag-picnic. Gabi namin ng anhi guys kay nami mga trabaho adlaw. Nami diri sa muni kuha sa akong uyuan guys. O tanama guys. Uyuan nga pinakagwapo. Muni siya kanang siman kun ni siya guys. Asa may haon Na siman kun na siya guys, siman. Siman na nagat. Muni sakto nga. Muni ang mga kuha guys oh. Na. Muna ba sinugbang ako ano, sinugbang nukos guys. Si hi dia nung abil mo ni mo kusinero. Mo ni mang kuano kusinero guys. Si kuana siya. Iya trabaho na tigsugba. Na lami kay mga sinugbang nukos guys oh. Frisco kayo. Frisco kayo na guys. Gi-smile din nung abil mo ni ang kusinero guys. Una ilukuan na siya Amerikanohon. Oh. Nga parisan na mo kuan guys, kamuti. Na oh. Kamuti guys, tamis kayo. Dara guys, lami kayo guys oh. Nara. Sure guys. Nara. Hi guys. Dagko kayo guys. Tamis kaya kamuti guys. Muni kamutis buhol guys, tamis kayo sa Kinilaw, Libagyo. lami kayo oh. Oh, kinilaw. Tamis pa sa inyong gugma guys. Guys. Oh, Oh, guys. pariso na siya. Kamuti o kuan. Kamuti. Kinilaw, parisan na gamay kulapo. Syuktong fighting ba? Yuktong. Parisan na na ng pampa kuan oh, mapakusgan daw na guys. Fighter. Na. Uy, basi ikaw. Parisan na na guys. Sakto na guys. Parihan na sila sa kuan kulapo. O, malamanad. Mamauran na sa kulapo. Muna itaas pang kuan na. Bantay guys, inong fighter guys. Mag-brief na lang kayo ulit. Na. Napo yung mong bata guys oh. Na. Pag-hi day na. Kulay. Hi. Oh, muna siya pare sa kuan guys oh. Kinilaw kamuti. Kini ang mong bata guys. Ay, nag-appeal sa vlog. Yung bata kayo, ngaway na yun. Laway mo yung bata guys. Okay, na rin. Hi guys. Papa ni mo oh. Muna daplin ni sa dagat guys. Gabi ini, gabi. Ano tong fish? Ha? Halati, perti din akong limuta sa sudlanan. Gani. Tuwa dito naman kukog mahayag. Bando, itik sa tara ka bando. Kudo ay kalimti do ang galon do, ang balde. Mahayag ramang guday ko di ay. Diri mo pinakanindot po yan guys, kay grabig signal oh. Full bars gid diri na nastantan guys oh. Nagiyahay na lang sila pangloko guys basta na signal. Gol. Nasa ang kuldoming oh. Amo ang kuan. Chip cook. Chip cook na mo guys. Amo rin nakanindot dis daplin sa dagat oh kay kuan. Bugnaw kayong kuan Fighter na guys. Wala na may kulapo guys. Fighter na lang guys. Hindi lang sa tag fighter guys. Pagpadako ko naglawas din guys. Pero ay lang magkumpiyansa ana kay basig mag-brief ra mo guli ana. Basi mga ne po nagpurma ni guli ba na. Na nindot kay Frisco kayo ang mga nukos diri. Mao gini nakakatilaw na gid mi sa kuha sa among siman. Nakatilaw na gid mi sa iyahang nukos guys. Ha? Inana kalami. Dili sa imong din na ba? Ligo ni mo na. Unis din na po. Na. Saan ni mo? So kinsay ganahan mo lang diri Gindolman guys. PM lang mo guys kay tour ta mo diri sa kuan. Kaya na ay kuan sakyanan ako ang uyuan diri oh. Kuan ni siya. Bohol liner. Thank you for watching guys and thanks for sa mga subscribers. Bye-bye. Hi guys, maron ni guys oh, among putahe guys oh. Wala spoon po pa. Na adobong nukos. Kinilaw nga nukos. Dayon sinugbang nga nukos. Lami kay siya guys oh. Sige, mga na ta. Parisan din siya cook. Then parisan din fighter wine. Na. Sige. Mga na ta guys. Hoy, mga una.
Ali na, kusinero. Ali na tanan. Dalaan ninyo inyong mga bangko lang. Dako. Kaupuli kay dako. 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 Aga na. Lara guys, mga bata guys. Oh. Pinutos ang tiil ani guys. Di ni katugog way. Takulo ra yung kita gaano plato ko sara si DJ wa niya pili. Di ni mo pinanggas mama kulay. Kulay. Latad. Dako. Dahay lagi tan kay dako na kantan. Hoy. Ito ni may kaya nga sinyo ha. Oh. Dako. Per. Kuldo sila. Dako. Dahil lagi mo pagkakatag-hatag karang dako laging kulay lagi. Ang gamay. Hindi, kainan na, kainan na. Hindi, adobong nokos rayang kuha guys, kaiyahang kuan, pangkuha og kuan iyang pananagat, kuan ra pang nokos rayang kuan, iyahang sayangan anay partukob ba, patukob sa nokos ra. Lupos. Haring. Sakay kito kutsara do. Ngaon ta guys. Nang Abel, palihog ko kutsara isa nung Abel. Isa lang kaya akong butad tong kuan kay na imumuho akong. Nana ni timpla ang nukos kani? Sunog ba? Ili ko kulay ay kay dako. Oh. Lay mo. Kari ako akulay kay dako. Hoy gamay. Nara guys oh. Laki. Hala, sobrang laki. Buyag. Okay, let's eat na. Let's eat. Dako kaya kung gikuha niya, murag kadot kuan nila. Gahi mo na ini. Aw ka ng kuan. Ay, loya, imuhan dako loya kay gahi mo nila kanang marpil akong ngipon do. Loya. Atag na kong takuloy guys kay dako. Kaya lang kay dako man ang papa di dako po na. Dugat ta. Ay, na mo lang. Ali na. Dito lang ka nagkuhan din oh, yung parang kita ng hayag oh. Vlog. Dito ba dito ana kadali oh. Duay ka patindugan ng cellphone. Kadali naman. Ay. Nalagay sa mong siman guys. Siman na nagat. Ano sa mong siman guys. Pasalamat po mi guys nga nami siman guys. Siman loloko. Kakaon mi og presko nga nukos. Loloko ka pala. Kakaon mi presko nga nukos guys kay nami siman. Siman. Ganahan dako. Happy eating. Nuko. Nung Abel, nganong nama kada sa uwan. Ayo ko wa may wan ay non. Toy. Giros banatros. Asa mama. Asa mama. Uli niya mama. Sa tihil sini mo det. Ay nganong nagunya-unya man. Kabusog bitaw bukus kamuti te. Bala. Gamay ran tatok ni kaong kamuti nabusog kumayo. May pa dito kita pa din sa gripo. Kuha mata ni mo dito. Gidi na mo ko ame. Kalimot mo ko na dali gripo diha. Eh, May talaban ni nuko. Permeron. dahil kay salamat sa pagtanaw guys. Permeron akong dajing dito sa kwan si Adet, tigim ka nukos. Mm. Hindi ka nukos na Adet.